Sige, Port. Lima. Ano na itong yalan? Ang karaan ng bayan ng bayan. Yabando na. Ano ba? Lima. Dili na ka. Na, masuhod ka tadi, Port. Suhod eh. Kulihan na dagtog. Kabog ngayo, sakit to dito, Port. Parang relax na. Ba't ka nanigambit rin? Oo. Anay, sa amin rin, part. Wala, part. Di gwapo ko ni Bart. Ako, Port, bati mo ako naong, Port. Isig na, uy. Ang ngayon din ng naong, Port. Baan ako, uy. Ah, manini. Ito, kung mauna to akong naong. Hindi mo na sa amin. Lusot-lusot. Taka ang tawag ka. May bawaan mga for registration ay. Bagdag, hindi mo eh. Namin kita, pulihan na ita ha. Sabi na kung ano itong naong da. Yan, nananggin na kaning manyan. Kung ano problema, gyabando na nila. Dahil lang sa gusto diyan. Maayo noon, nindot kayo dire. Nya! Ito na ko? Isu. Uy! Ang portal. Pilam na. Mama na ba niya akong store ko? Skalibog 500. Hindi ito karong gihabi. Pinigbalik biya na, dubliho na rin ba na? Guol mga. Bisag ato apa ni upat ton. Problema na. Siguro dyan yung kanding nga, ugain gila ito yung nalibang kwarta ba? Paningwao na ko na ay kaguol. Sige. Ayun to. Uy, panaot mga bitin da. Upo, wadi case da eh. Nay, si Flor na lay pauban na usan ako, Nay. Ya, ati man na sana sa tatay. Da, saya na ng katigwangon, ay. Nabagoy magluya nga. Sige, tagaw to. Kapoy biya. Nanay, ipaklaro lang sa unsay ginasakit ni tatay, Ipahiling lang na. Ay, Hilin. Kung nagluya pa na, di namin naana ang sitwasyon na gasiga pa ng mata ay labas pa na sa mulmul gagi, humulag ice. Di ta mo kumpiyansa na kay naingon ra ba ko ng doktor nga nay sakit sa tatay. Tapos ako bitaw na sa dadog doktor. Pero wala na sa Domingo. Anay, mas maayog dali una nato, Nay. Mas labi maayog gani wa pay Domingo ato na nang dadon sa tatay dito kay na delikado ra ba ko kay nayang sakit. Ah, sabay delikado ay. Wajob ko magtuo maingon na si Ana Hilin. Iyara na pahinog-o ay. Hinug-ugod taon. Kasi paging ana na yun sa niya na tamo tuo kung naana. Hilin, wa ko magpasagadan na inyong amahan. Ilan ta magdali-dali. Layo ka itong Domingo pa. Uy, tana. Sus, sige istorya na inyong amahan. Ay, Lord! Pili agad ito kong amahan ito. Pagtanawag na, unsa na na niya. Ay, sabi Flor. Yan na. Lord. Lord. Uy! Lord! Bella? Ikaw tong nagtawag na ko, tay? Isok manilain! Huwag may agta dyan eh! Oh. Nanilig pamandod ko kay dagan kay sagbot. Hamas Andoy? To naglawig sa kanding. Hindi tago ninyo eh. Magahig ng mag-uwi. Kinsa, tay? Kamu! Ikaw! Mga gahig o! Mahumok din akong nga, di naman ko bata. Ay pinusupo ha? Di ba man naman ta magsabot? Nga ikaw mo ang timang skanding? Dili si Andoy? Di man musugot si Andoy. So? Di mo sugot. Di lagi siya musalig. Kay babae ko, niya gawas pa ana. So ngayon niya ko skanding. Lumda! Kung ngayon. Sama ka? Matuo ka nga daw na ako sakit? May sakit di ka. Wala mo kay body ay? Nga doon ako sakit? Kamay biyan nyo lang paruhon oy? Niingon lagi nga naa kay sakit. Pero si nanay nag-ingon nga wa ko no. Unsa? Wala susot sa ini, matoy! Ang ambot lang.
Gusto kay si nanay, wa lagi ko no kay sakit. Unsa man lang sa imong inahan? Ha? Doktor na. Kamo na mo tan ustaw nga dunay sakit, wa ba? Flor, kaning akong sakit, delikado ni. Mahimong sa usa ka pamilok, wa na mo'y amahan. Subak ko tayo eh. Madagsimbak ko. Ha? Kamo gihinungdan ni akong kamatayon unya. Ug mawagtan ko kani akong sakit tungod sa inyong pagkagahig o. Magsige manggod kag kasuko, matod pang nanay. Kinsa may dili masakit ana, nga gahi mamug-o. Di man. Tuman gani dayon mi kung may sugo. Ay, ang usa sa nakaingon sa akong sakit no, kanang imong magwang silin. Ano man? Kay gahi lagi ko lagi. Ha, kung banay pa unta, kung unsa akong sulti niya, tumanon unta. Di man gud tay kugihan manggod na si Helen. Trabaho gani siya aron makakorta. Sino ning kamot? Ning kamot? Mao naman ning kamot, ngayong gilikay-likayan si Marlon. Dato, di natagdon. Ha? Kay gahi mag-o. O may gusto si Helen tay. Lain ba kay pugso na to? Wa man noon siya pogsa. Ang ako ba, iyang hunaw og maayo. Ato ko nang agawon sa Marlon. Ha? Iya tong tigag may pagtagad. Iya man nung likay-likayan. Wa agi utok. Mao na nakaingon sa akong sakit. Ingnon ako si Helen ha. Oh, ina. Pero ay ina na din lagi ka na akong sultiya ha. Kaya narabay mong inahan dahil nag-sukmat. Dahil nagkasuko. Ingnon ako eh. O lagi, pero ay ina din ako. Kahit yung Ingnon pukoy. ako ito. Tugati kang nanay ha. Tugati. Hoy! Hoy! O pa maabot ang palit? Palagi? Niya na to tao-tao day. Sabot mo miya to. Siguro agi daw yan, kining kandi niya may palit niya. Oo, uy. Ako na ipasiguro nga kanagi paliton. Di sa mahimo nga kani ako ipapalit uy. Natural. Sakto gyud. Sakain na ning kandi nga day. Kini pa basa ay lang na si siguro ala nga ayan na si got mo ipapalit niya. Kini oh. Ay na lang kay wa siya magpili. Kita may magbuot. Wa ka to malimot mon. Bot lang ka ha. Kung dito amnesia hontong Santa Clausa, dito malimot. Ah, nakalimot to ba? Bawal lang nagpaabot din eh. Hindi lang bro. Total, nabitan na itong kandeng. Ay, makahinumdum lang ko atong gisulting matoy. Hain mo na to. Ito bang gingon ni matoy nga ang dakpon tong dili taga dinhi. Itong manaygon nga wata ka ila. Bitaw no? Unya ka lang Santa Claus. Apil ra ba kuno na? Question ra ba kuno to? Mao gyud. Kinsa ka tong tawhan na bo no? Ingon na ba si Ma'am Amparo, Boning ug Simon nga ato gitong sikit-sikiton. Kinahanglan gyud na tong sukit-sukit to no, biya ta kaila tong tawhan na biya. Ay ni kabut ato tong pangutanon. Ingon na ba si Senyor Sibyo nga ipatakop yung kuno ng mga manaygunay. Para manaygon, dakpon. Wala manaygon di, wata ka ba kanang manaygunay dia, kanang ubang mga manaygunay, mga dautan. Ya di pa jud taga diri, di dakpon yun mo may pong na Senyor Sibyo. Aw kana noon kung dautan, dakpon ato silutan. Pero dito ang hukom eh. Atong dadto dito sa barangay hall. Malagmit, ma-freezer gid na. Wow. Ano ginapaingon? Basta mapamakutan na nakasa. Cute. Sugay kayo. Inihara kayo ta. Saan pala dito? Malimot dito. Ano malimot man nga kasabot naman atong kinarong. Oh, lagi. Pero wata may baw. Malimot yun di ay. Ayaw ra sabay.
tarungan sa si Eusebio nga ipaimbestigar ng mga tao nga wa ta kaila labi na ng Santa Claus na magtakob-takob sa iyang naong unsa angay gina imbestigaron eh. Gusto ka, Bol. Maayo gyud na siyang sukit-sukiton. Kung ba ta kailala niya? Mao gani. Sige lang taron. Basta ato itong makitaan. Imbestigahon to eh. Anong niingon mong sa inyo resibyo, ma'am, kana ko nung manaygon nga di taga dinhi sa tua, iyang ipatakop. Pwede bang prison dayon, ma'am? Ayaw matoy, eh. Kay, di man sana maayo nga mudiritso na tagsilot na nila. Ingon na ni Matoy ay, og sa paminaw ganin ni mga sad-an to sila, dakpa. Og dada nga rin sa akong atubangan kay maminaw ko sa ilang rason. Og nakasama ganin sila, ako na silang warningan. Nga dili na mo balik nga rin sa atong dapit. Og mubalik nga ni diri sa atua, aw, ano na dapita, imo na silang dakpon. Bitaw, no? Gusto gyud ka, ma'am. Kung mubalik bagay na sila Matoy, anang bahina, pwede na nimo silang dakpon o pisohon. Ya ka mga bata rin sa tua, ma'am. O makasa. Prison dayon. Ayo! Ingon na nimong bato nay. Imo ipatawag ang ilang mga ginikanan. Sultii sila nga ilang disiplinahon ng ilang mga anak. Atong gamito ng diplomasya diri Matoy kay aron magmalinawon ta ni ato ang dapit. Mayo inoon, ma'am. Ug bahin ng mga manaygunay Matoy, nagpahimo na kog dakong karatula sa pagpasidaanan na nila diri. Nindot na, ma'am. Ya. Arin lang ko, ma'am. Og salamat kayo. Mao to'y gusto na ko madungog, ma'am. Eh, di lang ko magdugay, ma'am, ha? Ah, sige Matoy. Di aman lagi ka. Oh, lagi no, lahi lagi ko kay naalagi ko inalangayan. Dinhi na ra ba to sila ganina? Ang tagiani? Oo. Saman, mupalit jud ka aning talinga? O disidido ko mupalit ay. Pero mo lagi akong hangyo nimo nga. Pwede ako mopili lang kandim. Oh. Ingon ka nga kami mo pili. Karon maingon ka nga ikaw na sa mo pili. Ako mong kauban, ako musugot ko. Pero akong kauban gustong gud siya gud nga pili og tarong ba. Ibaw ka to, ako ning dadon. Manaway din to og daot akong mada. Uy, isura na. Dili man nalisod eh. Mas maayo man gud ako mo pili para haom kay sa akong ibayad. Nya inigdaan ako didto, okay ra kay akong kauban. Kapuya sa ninyo mamalit, oy. Nya, hain man ang gusto ni Manny. Libog magawa ning asa ani oy kay puro man sa nihimsog ni sila. Sige. Pili lang diha. Hay man gid ang labing maayo ani. Ano pangutana kung hain ani nilang maayo kay kaning tanan ako ning giatiman. Maayo kaon ani nila. Aw. Ako lagi mo pili pero mas maayo mo gyud ba nga naa sa kay idea ba nga. Hay ani mapuslan na mo ba? Mapuslan mong ginitanan. Pili dayon diha. Kasabot ka, dugay sa kay ka maabot. Nga, pili pa ka diha. Uy, Chira, Sa mga ako mo magdali. patuon ako sa Labuni. Kay tuwa ang Santa Claus. Asa na ang Santa Claus? Tuwa lagi dito. Ilang kante ngain man.
Tuara nga to akong gilawig. Kisa may nagbantay nga to. Wa good. Nagdali lang para makabalik ko dito. Ah, sige. Ako lang matubang sa Santa Claus. Unya ikaw pagdali sa niya, dadas lang nga to. Sige.